atong silingang lalawigan sa Siquijor, nagsugod na usab pag-arangkada ang kampanya sa lokal nga mga kandidato. Ano ang report? Ang kampo nga JJM nga gilangkuban sa incumbent governor, vice governor ug lone district congressman mipahigayon og proclamation rally sa may Kapitolyo sa isla sa Siquijor. Samtang ang grupong alyansa nga naglangkob gihapon sa susamang mga posisyon alang sa pagkagobernador, vice-gobernador o kongresista ni arangkada na sab sa ilang proclamation rally sa lungsod sa Lazi. Sa pagkagobernador, si incumbent Congressman Jake Vincent Villa at bangan sa mayor sa Larena ang iyang uyuan nga si Dean Villa. Sa pagkakongresista, nagpapili si incumbent Governor Zaldi Villa nga giatbangan sa kanhi kongresista ug kanhi gobernador Attorney Orlando Fua Jr. Sa pagka-vice-gobernador, alang sa iyang katapusang termino, mag-atbang sila si Dr. Mayling Quezon Brown ug Attorney Edwin Yu. Ang tulo ka mga independent candidates pagka-kongresista, pulos walay gipahigayon nga rally. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.